most powerful quotes and sayings. Sabi niya saya pa, mga panultihon nga lalawm o kahulugan ni do not do unto others so that others do not do unto you. Confucius 551 before Christ. That's 479 before Christ. A Chinese philosopher and politician. Sa binisayang pagkahubad, nagkanayo, ayaw pagbuhat og salawayon ngadto sa imong isig katao. Aron sa ingon, dili usab ikaw pagabuhatan, gikan kanila nganha kanimo. Someone threw you with stone, return him with brick. Sa binisayang kahulugan, kung labayon ka sa usa ka bato, balusi gilayon og pan. Ang bato mao ang mga sanglitanan sa pagyamit, pagbugal-bugal, pagtamay, pagpasakit, pagtonglo, pagsaway, pagwalay respeto, pagpahiubos, ug ang bato pagabalusan sa pan nga mao ang diwa sa kaaghob. Ang pan mao ang paghigugma, pagmahal, pailog, pasensya, pagsabot, pagpaubos, pag-antos. An eye for an eye, a tit for a tit. Sa binisayang kahulugan, nagkanayo, ang kasilag o pagdumot, gikan sa kahiladman sa dugan, panganti sa panimalos, uban sa hingpit nga bahad o tulisok sa kasuko. Mao ka nang ginaingon, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Forget about the past. Remember the lessons behind it. Sa binisayang kahulugan niini, kalimti ang nanglabay sa imong kinabuhi ug hinumdumi ang talay sa mga kahimatngon. Remember the lessons. For every mistakes, a genuine reminder. Sa binisayang kahulugan, nagkanayo, hinumdumi ang kaayuhan gikan sa mga sayop. Kini nagtimailhan sa imong pagdawat sa kasaypanan o sipyat sa kinabuhi.